Hi guys! So, di na po mi sa Ayala Mall. After simba na mo, ni diretso may aring groceryhan store. I mean, metro din siya, sulod sa Ayala Mall. Surusuroy lang mi diring dapita. Makita o kung sa'yo maadyohon, og nabay maadyohon, og na ikapalit, nampalit, og wala ikapalit, manghuli na dayon. Pero, kay kining ahong iya kay mo angay man ni magtanaw-tanaw sa mga baligya sa mall, di mo ban lang pug ko. Syempre ug ako pud mo uban pug ko kay matintal na ba pug ko, pero kini mga pampagwapa guys sa ko tanawa naman ang mga pampagwapa bisan saon lang gadjud og nus-nus sa hongnaong di naman gadjud mo talab. Ay pasensya ina jud ni nga hongnaong guys, kay mao na jud ni siya perme. Bugas, nya tubo na pod, nya mawala na pod. Sunod na pod na poy bugas mo tubo tagadugo before ko dugon or after na adyo na muna nga di na ikatinga guys. So ari na tari sa ubos kay mamili na ta og ako ra day mo pili niya baniran niya ko ako among itour sa metro here inside the Ayala Mall. So anian na kami guys. O na yung ate, nagpahunay-hunay lang, naguna-una siya. Doon na po may aning Ayala. Sudi mabala ka, Sister Rat, kaya na ako'y gidala ring gamay, kayo nga kwarta. Okay. Saan aabot ang 500 pesos mo? Okay, diba sa una, no? Okay. Saan naabot ang 20 pesos mo? Makapalit pa kag korneto. Diyan karon. Bawal lang bong aling na lang gajod. Sister Rat, kumuha ka ng isang cart dyan. Para naman may masudlan tayo dyan. Payong sa unay sulod. Kaya wala pa may gisulod. Ay, syempre. So, diretso. Tanaw. Unsa kahaning mga pangpalitonon ning mga bajihan eh. Ay nonsense ra kay na di na magamit. Ana ra ta mo palit gamit. Kay unsa ra may masibo sa 500 pesos karong panahon na dili naman angay maminyo. Ay charot, nagsalita ang Jumijega, nagsalita ang Lumalab Life. Mga naman Lumalab Life, basta kay dili magdali-dali. Ay, ano magkadali-dali gudong minjo. Magdalig minjo, tanawa rago na mga pamaliton. Sus, Mariosep, tanawa na ilahang mga price diha. Bugas pa lang daan, 50 kilo. Asa pa ka na, niyang sildo, pilara, mura. So, diritang dapita, mamili na ta. Sa kay paliton sa suon ay mga itlog kana itlog ang among first choice kay syempre ana man ta makatipid itlog everyday para tiyan is okay para ang ato ang lawas protein okay pero kay mahal man kay puro man mga fresh para naman sa mga dato ng mga fresh ato na lang ta sa mga na stock na gamay nya ready to consume na nga diretso na nimo i-consume pero di ko nang lago ko ng tibok itlog no anon good pod lutoon god so kana mong gipili kay barato man yan dong na pud mereng dapit sa Dutch Milan ay makapalit ta pud mining Dutch Milan ni man mig mga bata palit na lang good mi kay saon man wa man ni namo natilawan na to sa diha nga mga bata pa mi di man mi makapalit anak kay di man ma-afford sa among mama kay mamaligya ara magnilubihan. O diba? Karon nga nagtrabaho na may makapalit na may ginagmay namo. Makapalit na may og unsay mong gustong kanon. See? So dong pud mi ring karnihan. Bawo na ni iya mapalit ko na siya og karning gamay lang. Mahilig na siya baboy niya. Sa part sa baboy gusto siya gunod niya. Sa part pod sa ahua gusto kog tambok akong kanon. Mo nang aho ang dagway karon himong nagtambok. Ay dili sa tanang ng mga mahalon. Pero kanang mga mahalona na di po na maayo sa atong health ug magpermi kay og mahalon na tong pagkaon pod perme mahalon pod ang ato ang magastos sa ospital ay pero ayaw lang pod oy sana all maning mga couple nga na anay kano afam ba mo na may mubayad mo na yung palitanan para sa babae kami dire yung kamot ni magsalig pa din mi og kano nguha mi gulay ay magpalit din mi gulay gamay lang nga gulay kay among sagol sa amo ang karne nga gipalit
Or kini mga gulay maayo man ni sa atong lawas kay maghatag manig nutrisyon. May na lang nang maka fiber tagamay, maka protein tagamay, dako na to kay syempre magtrabaho ta dapat mayong panlawas kay ang lawas puhunan guys. So ara na ta guys, sana nakaapoy palito na ning bajihan ni. So pass forward ta. Okay, ari na punta sa mga gulay. Sa gulay ra jud ta maka tipid-tipid ani guys. Syempre kaming nag-boarding house, nagtrabaho aring Cebu, di pud lalim ba pud magtipid-tipid guys. Kaingon raman tong mga taga-amo og mga dato na may naguli na magbojol. Kay mga tawo tong bojol og ni puti na tagamay. Mukalit man mo ingon og dato na. Mingon naman og ay nangarte na. Ay kuno kay naanay trabaho arte na. Uy, dili oy. Lisod pod mo gwapa-gwapa gupod tagamay kay mukaon tagulay kaon tagtalong violet nga talong guys ano detail nailang talong guys no ari ta sa guys mga gulay atong mga pamaliton karong mga higayuna o ato apong saktan og prutas ginagmay dingining isa nakakuha na siguro ni karne laong manig karne ako nakakuha na pugog talong nga na man jud ko gusto ko og talong, gusto ko og mga gulay, mga sayote, mga ingana, mga juicy. Okay, ari na tas hapit-hapit mohapit pud ta ring nay prutas kay usahay ra jud pud ta makakaon og prutas kini ko na ani sila mga price guys ha kaning mga tawo nga wadya mo kapalit nga mga prutas nga kanang nay mga tibugon mahal man na guys ari ta sa mall quality ari na lang mi sa kanang padung na malata or padung na madaot ba kay para amuan na ready to consume na mi ready to kaon na mi. Ay my goodness, my favorite corned beef. Guys, sakta na og gulay o di ba? Ang parisan og gulay guys kay para pod imbis mo kaon tag unhealthy dilata napoy sagol nga healthy magsumpaki gud na sa tiyan og sa tibuok na hong kalawasan og sani ilang gusto nga i-absorb ang unhealthy ba ang healthy unta ang healthy po ilang i-absorb niya ikalibang ra ng mga unhealthy charot diba o siya pa counter na ta. Charan! 743! So, atuan na nang ning hitabo na to ani atong ihiatag sa atong iya kay atong patapal na to sa babaeng bulahan. So, niramit taman guys kay manguli na may guys. Tanaw na to na si guys dron og si tahon ba niya og gibaryan ba ni nagwa. Okay. Napapangiti mo ang aking puso. Giliw, di mapigil ang puso. Ang damdamin ko, mukhang mapapaamin mo Giliw, nagpapaibwating na sa'yo. Mutana ra de si Gardo gunsay ngan sa akong channel game subscribe kuno si Jawa. Okay, bye. Thank you for watching. This is Basilia.